Sina ko nga fertilizers ug similya sa humay, pila lang kini sa nadawatan karong adlaw sa 15 ka rice farmer nga residente sa Barangay Lagaw, Buayan, San Isidro, Ligaya ug Katanggawan. Lakip sa nahimong benepisyaryo ni ini ang 26 na katuig nga mag-uuma og residente sa Barangay Lagaw nga si Tatay Ronald Tabora. Magpasalamat kami kay Mayor nga gitagaan mig inputs nga similya ug abono. Kay kalit magbaba ang presyo sa palay. Maglisod mi sa among mga financing. Ako nagpasalamat po ko nga na mga gihatag ang mga government sama sa mga mag-uuma. Luyo sa mga mag-uuma nakadawat usab og fish vending kits, seaweed farming inputs, fishing gears ug tilapia fingerlings ang 11 ka barangay sa Jansan. Usa sa nakadawat ang inahan nga si Nadia Gan nga uban usab niya ang silingan nga parehong gabaligya og isda. Nanghulam lang mi, manghulam mi sa mong mga kauban, sa mong mga katapad. Sarili karon pasalamat mi na nami sa among sarili gamiton. Gani gipanghatag ang agricultural ug fishery inputs sa kapin 40 ka mag-uuma ug mananagat sa Jansan human sa pagpanghatag usab og cash assistance sa apektadong micro-rice retailers. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Jansan. Brigada News.